Igsuon maing buntag o niya na usab kita pagpadayon sa pagtuon ug diya kita karon sa episode 35. Sa miaging episode mga igsuon nagtuon kita may tungod sa pagbiya nilang Pablo gikan sa Gresya nga gapadulong sa Jerusalem aron makatod nila ang amot nga kwarta sa mga hintil nga iglesia alang sa ilang isig ka matutuo nga mga Hudiyo dito sa Jerusalem nga niini nga panahona gakinahanglan og tabang kay gakalisod sila. Ug daghan ang miuban kang Pablo nga mga hintil nga mga igsuon gikan sa Gresya, sa Macedonia, sa Asya ug sa Galacia. Isip saksi sa paghatod sa amot ngadto sa mga igsuon sa Jerusalem. Ug nining panahon mga igsuon bisan daghan na ang mituo nga mga hintil. Naapay nabilin nga laing hunahuna sa daghang mga igsuon nga Hudiyo batok sa ilang igsuong hintil kay nakabikil kanila ang balaod ni Moises. Busa man kung atong mahunahuna siguro mao ni tumong sa daghan nga iglesia nga mga hintil sa pagtabang o sa pagdala sa ilang amot ngadto sa Jerusalem pamasin na lang nga mabati pag-ayo sa mga Hudiyo nga ang mga hintil dako gyud ang ilang gugma ug tungod niini basin mo'y mahimo nga dalan nga ang ilang kasuko o ang ilang mga kasilag para sa mga hintil nga hangtod karon naa pa nagpabilin nga mga problema basin mao ni mahimo nga tambal para niini nga murag nahimo nga nakabahin kanila. Ug dito sa iglesia sa Jerusalem daghan ang mga Hudiyo nga mituo kang Hesus apan wala pa nila biyai ang balaod ni Moises. Alang kanila importante nga tumanon ang balaod. Ug bisan kung naluwas sila, gatuli pa sila sa ilang mga anak ug gatuman pa sa mga balaod may tungod sa gidili nga mga pagkaon ug uban pa. So sa ato pa para kanila, bisan kung naluwas na sila, dili nila gakabiyaan o hugot pa sa ila ang pagsunod sa ilang mga balaod, labi na gid sa balaod nga gipanudlo ni Moises sa ilang mga katigulangan ug hangtod karon gabuhaton pa gihapon nila. Ug nahibaw-an sa mga Hudiyo nga gatudloay si Pablo nga dili kinahanglan nga tumanon ang balaod ug dili kinahanglan magpatuli sa mga pagmisyon ni Pablo. Mao kini ang iyang gaitudlo nga ang kaluwasan pinaagi ra sa pagtuo, grasya ug dili kinahanglan nga gatumanon ang mga balaod. Busa kini nga mga Hudiyo nakigbatok sila kang Pablo ug nagdumot gani ang uban kang Pablo tungod niini nga ilang nabalitaan ang mga pagwali ni Pablo nga dili kinahanglan nga sundon ang balaod ni Moises. Busa kung atong mahuna-huna naay pagkadelikado ni ining pag-adto ni Pablo sa Jerusalem kay gadumtan siya sa mga Hudiyo nga wala maluwas ug naay gadumot usab kaniya gikan sa iglesia. Ug mga igsuon, lisod ang gapaingnan ni Pablo sa Jerusalem. Nasayod kita nga sa tulumanon sa mga Hudiyo, halos tanan mga Hudiyo nga gikan sa nagkalainlaing mga nasod moadto sa Jerusalem ug pag-apil niini nga kasaulugan. Ug posible nga katong mga Hudiyo nga nasuko kaniya magkita gid sila didto og atong masusi kung unsa ang sunod nga nangahitabo didto pag-abot ni Pablo sa Jerusalem karong taud-taud. Dugang pa sa miaging episode nakatuon usab kita mahitungod sa pagkapangulo ni Pablo kung unsay kalidad sa iyang pagpangulo. Naisgutan nato kini sa dihang pagpanamilit niya sa mga pangulo sa Iglesia Efeso nga didto niya paadto sa milito ug didto niya sila gikaistorya ug daghan ang iyang gipanulti kanila. Ug angayan kini nga kaibgan sa tanang mga gapangulo ug iglesia. Nahibaw-an nato nga si Pablo nag-ingon nga ang maayong pangulo gapaubos, dili siya gapataas ug dili siya gapanghawod sa iyang mga igsuon. Moy angayan niya ikinaiya kung pangulo ka sa iglesia, kinahanglan nga dako ang imong pagpaubos. Aduna na may pagpaubos sa matag usa, apan mas labi pa ikaw nga dako ang imong pagpaubos
ug mga igsuon dili kinahanglan kita gapanghawod base naay pangulo nga gapanghawod sa iyang gadal-on nga mga karnero o panon sa mga karnero o ang iglesia na basin undangan nimo kana nga kinaiya. Kay dili gid maayo nga makita ka nga gahawod ka o gusto nga tumanon lang ang imo pirmi daw bi ang uban niya mga pangulo. Ang maayong pangulo dili niya pakyason ang pagsulti sa bisan unsa nga makaayo sa iyang gipanguluhan. Sa ato pa, wala lugar kag kataha, wala lugar paghuna-huna nga basin dawaton niya ning akong isulti o dili niya dawaton. Basta ikaw nga pangulo, dili nimo undangan kung unsa ang nakita nimo nga makadagmal sa iya o para nga mabadlong nimo siya sultihi sa insakto kung unsa ang posible nga mahitabo kaniya. Dili ka mupakya sa pagsulti para kanila. Gapanudlo siya sa kadaghanan ug sa mga balay usab sa mga igsuon niya kinahanglan sa pagdasig ug pagtudlo. Sa ato pa, ang usa pa nga kinaiya sa pangulo, dili lang kay sa simbahan gapanudlo sa kadaghanan, kundi bisan sa mga balay usab. Makaadto man ug makaistorya, makasulti, makadasig sa mga igsuon nga kaagi sa mga pagsulay ug labaw sa tanan gatudlo. Ug maayo gani mga igsuon kung ikaw pangulo sa iglesia, mas dako ang imong pagtuog pagsalig ug maayo ang imong pagsunod kay Hesus. Kay kung dili, unsaon na lang para sa imong mga gadal-on kung ang ilang makita dili ka gatuo ug dili ka gasalig ngadto sa Dios. Ang maayong pangulo andam sa pag-antos alang kang Hesus, tutob sa finishing line, bahala kung unsay mahitabo kaniya. Mo'y maayo nga kinaiya sa pangulo nga atong masusi sa miagi natong pagtuon nga si Pablo hangtod sa kamatayon. Wala man niya huna-hunaa, wala niya ipakamahal ang iyang kaugalingon, basta lang mahuman niya ang katungdanan nga gipiyal kaniya sa Ginoo. Ang maayong pangulo gabantayan niya ang iyang kaugalingon nga dili siya mabitik sa sala. Kay unsaon na lang niya pag-atiman kung siya mismo mao ang sige gapakasalaay. Kung pangulo ka, bantay ang imong kaugalingon nga dili ka madani ni Satanas ug madala ngadto sa sala. Ang maayong pangulo gaatiman sa iyang mga karnero ug gapanalipdan niya sila gikan sa mga mini nga mga magtutudlo nga gustong magwatas-watas kanila. Mga igsuon, kung pangulo ka, ikaw ang gwardya, ikaw ang gabantay, makakita sa posible nga mahitabo nga kadaot para sa imong panon sa mga karnero. Ikaw nga pangulo, ikaw ang gipanalagigan sa Dios, busa andam ka nga mag-antos para sa imong mga karnero, ugani andam ka nga manalipod kung unsa ang imong nakita nga kini nga mga mini nga mga magtutudlo nga gasulod nga susama sa lubo na imo silang mapanalipdan. Ang maayong pangulo dili naong og kwarta apan manggiyatagon og gahago aron masuportahan niya ang iyang kaugalingon nga ministry ug ang iyang kauban nga ka-team. Mga igsuon, unta ang kada usa ka pangulo. Sa imong hunahuna, dili ka mahimo nga naong og kwarta. Unta ang imong hunahuna, magsilbi ko para sa Ginoo, dili para aron makakwarta ko. Dili sa pagka-interes sa kwarta, bisti, bulawan ni bisan kinsa o unsay naa sa ilaha. Hinuon, gapadayon ka sa pag-alagad para sa Ginoo sa walay pag-interes sa bisan unsa, nung angayan ka nga maghago. Ikaw nga pangulo, unta makita nga maayo ka nga panag-ingnan alang sa paghago para nga masuportahan nimo ang imong kaugalingon nga ministry ug aron pod makatabang ka sa imong mga kauban nga ka-team para niini nga trabaho. Dugang pagituluan usab ni Pablo ang mga pangulo sa Iglesia Efeso nga naay motungha nga mini nga mga magtutudlo gikan kanila ug paglabay sa panahon mailhan sila kay magsulti sila og sukwahi nga mga butang aron sa pagdani sa mga tinun-an sa pagsunod kanila og dili lang kang Hesus
ug sa kamatuoran. Siguro magtudlo sila og lain nga mga pagtulunan nga sukwahi sa pagtulunan nga gikan mismo kang Hesus, ug basin mo hinungdan nga mabahin-bahin ng iglesia, ug mao kini ang daan gisulti ni Pablo nga bisan mismo sa inyong kaugalingon nga pundok adunay mutungha nga mga mini nga mga magtutudlo nga daw sama sa mabangis nga mga lobo. Kung naay mutungha nga mini nga mga magtutudlo, kinahanglan nga dili sila tagaan og pagtagad. Ug sa katapusan nahimbaw-an nato nga miluhod si Pablo uban sa mga pangulo sa iglesia Efeso ug nagampo uban kanila. Ug nanghilak sila ug ilang gigako si Pablo ug ilang gihalukan kay giingnan sila ni Pablo nga dili na nila makita pag-usab. Siguro ang kada usab buot gyud nga mugakos kang Pablo, muduol ug mugakos dala pagpanamilit tungod sa ilang nadungog nga si Pablo dili na nila makita pag-usab. Ug dayon ilang gihato didto sa barko. Karon milarga si Pablo padulong sa Jerusalem uban sa iyang mga kauban nga dala ang amot para didto sa Jerusalem. Padayon kita pagbasa mga igsoon. Basaon nato ang sunod nga nahitabo karon human sa pagpanamilit sa mga pangulo didto sa Mileto nga karon gapadulong siya sa Jerusalem. Mga Buhat kapitulo 21 bersikulo 1 hangtod sa 9. Unya, sa nakabiya na kami kanila ug nakalawig na, milahos kami sa kus ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Rudas ug gikan didto ngadto sa Patara. Sa diha nakakita kami og barko nga motabok ngadto sa Pinisya, misakay kami niini ug milawig. So sa ato pa atong makita din sa bersikulo 1 nga si Lucas ang nagsulat sa mga buhat nakauban na sa paglawig nilang Pablo tungod sa pulong nga kami. Buot pasabot nakauban na siya sa panon nilang Pablo ug dinhi makita nato nga matud pa sa nagsulat niini nga si Lucas, milahos kami sa kus. Kung atong makita sa mapa, makita nato dinhi ang kus ug nakapahulay didto posible nga naay ginaog nga mga karga ug naa say gidiskarga kay ang mga barko sige hapit-hapit sa bisan diin kung naay gikinahanglan nga inaog. Ug dayon pagkasunod adlaw ngadto sa Rudas ug gikan sa Rudas padulong sa Patara. Ug pag-abot nila sa Patara aduna sila'y nakita nga lain nga barko nga motabok ngadto sa Pinisya. Busa mibalhin silang Pablo ug misakay didto padulong sa Phoenicia. Bersikulo 3. Sa nakita na namo ang Sipro ug sa pagsaylo namo niini dapit sa wala, milawig kami padulong sa Syria. O ang Syria mao ang dapit nga duol sa Jerusalem ug midunggo sa Tiro kay didto ang barko hawasan man sa mga karga. Sa diha nakita na namo ang mga tinun-an, mipabilin kami didto og 7 ka adlaw. So sa ato pa pag-abot nila sa Tiro aduna sila'y nakita nga mga tinun-an ug wala nato kay balui kung kinsa ang nakatukod niini o nakatanom niini nga iglesia, pero masayod kita nga adunay mga tinun-an didto ug gani nagpabilin silang Pablo didto sulod sa 7 ka adlaw. Ug pinaagi sa espiritu ilang gisultihan si Pablo nga dili na lang moadto sa Jerusalem, matud pa niini nga mga tinun-an. Ug sa diha nga natapos na ang among mga adlaw didto, migikan kami ug mipadayon sa among panaw, ug silang tanan uban ang mga asawa ug mga anak miatud kanamo hangtod sa gawas sa syudad. Ug sa nangluhod kami sa baybayon nagampo kami ug nanamilit sa usa ug usa, unya nanakay kami sa barko ug sila na mauli. Mo'y nahitabo didto sa Tiro. Bersikulo 7. Ug sa pagkatapos na sa among panaw gikan sa Tiro, miabot kami sa Tolemais, o sa atong mapa Tolemaida. Ug didto among gipangumusta ang mga kaigsuunan ug mipabilin kami ug usa ka adlaw uban kanila didto sa Tolemais ug naa diay gihapon mga kaigsuunan didto. Bersikulo 8. Sa pagkasunod adlaw migikan kami ug naabot sa Cesarea.
ug misulod kami sa balay ni Felipe nga ebanghelista, ang usa sa 7. Diba atong nasayran nga dito sa Jerusalem, nagpili ang unang mga naluwas sa 7 ka mga diakono nga maoy mo apud-apud sa mga babaeng balo para sa ilang mga pagkaon. Ug usa si Felipe niini, ug karon matud pa ni Lucas, pag-abot nila sa Cesarea, naa didto si Felipe nga ebanghelista ang magwawali nga kauban sa 7. Ug gani matud pa ni Lucas, ug mipabilin kami uban kaniya, ug kini siya may 4 ka anak nga dalaga nga nagpropesiya. Sa ato pa paglabay sa mga panahon, nakaasawa si Felipe ug naa karoy 4 ka dalaga, ug kining 4 niya ka dalaga mga propeta, kay gapropesiya sila. Ug niini nga panahon makasabot kita nga naa pa ang hiya sa mga pagpropesiya, kay ang dalaga ni Felipe mo'y ilang hiyas. Ug ato pang mahinumduman nga ang Cesarea mao gihapon ang dapit nga didto nagpuyo si Cornelio nga giwalihan ni Pedro. Sa ato pa, nakabiya na silang Pablo sa Iglesia Efeso. Ug milawig sila sakay og barko ug mibiya gikan sa Mileto. Ug milahos sila sa Kos ug nakahapit didto. Kaya ang mga barko gahapit-hapit man nga gapang diskarga ug gapang karga. Ug ang ubang pasahero munaog ug ang uban musakay sama sab sa atong kahimtang dinhi sa Pilipinas sa atong mga barko mao gihapon. Pagkasunod adlaw, miadto sila sa Rodas, sunod sa Patara, ug gisaylo ra nila ang Sipro ug midunggo sila sa Tiro. Ug naa sila nakita nga mga tinun-an sa Tiro, ug mipabilin silang Pablo didto kanila sulod sa 7 ka adlaw. Ug gisultihan nila si Pablo nga dili na lang moadto sa Jerusalem, kay ang ilang nasabot dili gusto sa balaang espiritu nga mupadayon si Pablo tungod sa kapeligro didto alang kaniya. Siguro nga mo'y giya sa balaang espiritu sa mga tumutuo didto sa Tiro. Apan lahi ang nasabot ni Pablo, busa mipadayon ra siya paingon sa Jerusalem. Mga igsoon kung atong mahuna-huna, usahay dili gaparihas ang atong gabation may tungod sa gusto ni Hesus. Ug mo'y kinahanglan nga atong tumanon ang giya kanato sa Ginoo. Ug ang atong isig ka magtutuo kinahanglan nga tagaan nato og kagawasan sa pagtuman sa iyang nasabot nga giya sa Ginoo. Bisan kung supak sa atong nasabot, basta lang dili supak sa pulong sa Ginoo. Nganong gisgutan ta kini? Kay lahi ang nasabot sa mga tumutuo didto sa Tiro, ug si Pablo nagpadayon siya ug iya sumala gihapon sa giya sa espiritu. Busa kung atong mahuna-huna, lain-lain ang atong pagsabot. Pero kung uyon sa balaan niya kasulatan ug dili supak sa iyang kagustuhan, na sige lang, di ba? Mga igsuon, klaro, na kung naay mo ingon, nga igsuon nga gigiyahan siya Ginoo sa pagpatay, na murag dili gini tinuod. Murag dako gid ni nga supak sa pulong sa Dios, ug makaingunta nga dili ni mao ang giya sa Ginoo para sa iya. Busa inana ang usa ka pananglitan nga sukway gid sa pulong sa Ginoo, apan kung naay mga butang nga giya sa Ginoo o giya sa Espiritu Santo nga bisan lahi tag pagsabot nga uyon lang sa iyang pulong, okay ra man kana. Pagikan nilang Pablo sa Tiro, giatod siya sa tanang mga tinun-an uban ng ilang mga asawa ug mga anak hangtod sa gawa sa syudad. Ug nangluhod sila sa baybayon ug nagampo ug unya misakay silang Pablo sa barko ug gikan sa Tiro milawig sila kutob sa Tolemais. Ug misaka sila sa balay sa mga igsuon didto sulod sa usa ka gabii. Ug pagkaugma mipadayon sila sa Cesarea. Ang Cesarea, mga igsuon kung atong mahuna-huna, mao ang lugar ni Cornelio. Diin giwalihan siya ni Pedro uban sa tibuok niyang panimalay ug sa iyang kaparintihan ug suod nga mga higala, ug nangaluwas silang tanan. Ug dinhi usab sa Cesarea
nagpuyo si Felipe nga ebanghilista nga usa sa 7 ka mga diakono sa Jerusalem nga atong nahisgutan sa nanglabay nga mga episode. Pagkahuman walihin ni Felipe ang mga tawo sa Samaria ug ang eunuko nga Ethiopianhon gidala sa espiritu sa Ginoo sa Azotus hangtod nga nakaabot si Felipe sa Cesarea ug didto mipuyo. Ug atong nabasa dinhi sa mga buhat kapitulo 21 bersikulo 8 hangtod sa 9 nga misaka silang Pablo sa balay ni Felipe sa Cesarea ug naa siya'y 4 ka mga anak nga dalaga nga nagpropesiya. Busa anaa kanila ang gasa sa pagpropesiya. Kay dinhi nga panahona naa pa gapabilin pa ang hiya sa mga pagpropesiya. Kay kamulo pa gatukudon gihapon ang iglesia. Mga igsuon, makapahiyom kita sa gabuhaton sa Ginoo. Di ba? Una-una gani. Kay sa una, gapat yun unta ni Pablo si Felipe. Kay usaman siya katumutuo. Apan karon misaka silang Pablo sa iyang balay ug siguro nga nakisalo sila sa pagkaon. Ang nagkontra sa una, karon nagsuod nga higala na og igsuon diya kang Hesus. Ug si Felipe dili na diakono sa Cesarea. Apan ebanghilista ug magwawali sa maayong balita. Apan basing gatabang gihapon si Felipe sa iglesia sa Cesarea. Kung aduna siya makatabang kung kikinahanglan siya. Apan gipaklaro pag-ayo ni Lucas nga ang iyang trabaho mao ang pagkamagwawali niini nga panahona. Padayon kita pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 21 bersikulo 10 hangtod sa 16. Samtang nagpabilin kami dito sulod sa pipila ka adlaw dito sa Cesarea, usa ka propeta nga ginganlan og Agabo miabot gikan sa Judea. Ug kini si Agabo mga igsuon nabasa nato kini ug atong nahisgutan sa kapitulo 11. Bersikulo 11. Ug sa pagduol niya kanamo, iyang gikuha ang bakos ni Pablo ug gigapos ang iyang kaugalingong mga tiil ug mga kamot ug miingon, mao kini ang giingon sa Espiritu Santo. Sa ingon niini gapuson sa mga Hudiyo sa Jerusalem ang tag-iya niining bakusa ug itugyan siya ngadto sa mga kamot sa mga hintil. Buot pasabot ni Agabo nga si Pablo pag-abot niya sa Jerusalem gapuson ug itugyan ngadto sa mga Romano ug silutan pakasusama lugar sa nahitabo kang Hesus pag-abot niya sa Jerusalem. Maoy gisulti ni Agabus ngadto sa mga kauban ug uban sa mga tumutuo didto sa Cesarea. Padayon kita sa bersikulo 12. Sa pagkadungog namo niini, matud pa ni Lucas, kay si Lucas uban sa mga tinun-an nakadungog niini, kami ug ang mga tao didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang unta siya muadto sa Jerusalem tungod sa ilang nadungog. Bersikulo 13, unya siya mitubag, unsa ba kining inyong gibuhat nga nanghilak man kamo ug nagsamad sa akong kasing-kasing? Andam ako, dili lamang sa pagpabilanggo, kundili bisan sa pagpakamatay dito sa Jerusalem tungod sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa ato pa mo'y gitubag ni Pablo kanila, nganong nanghilak man kamo ug gisamaran ninyo ang akong kasing-kasing. Siguro grabe nila nga pagbadlong kang Pablo nga dili gid kamo dayon sa Jerusalem. Apan unsay tubag ni Pablo, andam siya dili lang sa pagpabilanggo ug bisan gani sa pagpakamatay para lang sa ngalan kang Ginoong Hesus. Andam si Pablo. Bersikulo 14. Ug kay dili man gayud siya madani, mihunong na lamang kami ug miingon ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman. Wala nila kapugo si Pablo. Ug tungod niini may desisyon sila nga, sige Pablo, padayon, dili mi makapugong sa imo. Ug ang kabubuton sa Ginoo mao'y matuman. Bersikulo 15. Uman niining mga adlawa, nangandam kami ug nanungas ngadto sa Jerusalem ug ang uban sa mga tinun-an gikan sa Cesarea mikuyog kanamo nga nagdala kanamo ngadto sa balay ni Manason nga daang tinun-an nga taga Sipro diin didto kami
mipuyo. Sa ato pa, makita nato sa mapa, midunggo sila sa Tiro, dahil misakay na po sila barko dilayag, nakaabot sila sa Tulimais, hangtod nga misakay na po sila sa barko dilayag, nakaabot sila sa Cesarea. Pag-abot nila sa Cesarea, human sa mga pagpahimangno sa mga igsuon dito nga delikado gid ang maabtan ni Pablo sa Jerusalem, apan wala siya nagpapugong, mitunga siya paingon sa Jerusalem. Balikon ta kini nga mga bersikulo mga igsuon. Sa ato pa, mipundo silang Pablo sa Cesarea sulod sa pipila ka adlaw. Ug naay propeta nga miabot gikan sa Judea nga ginganlan og Agabo. Ug nagpropesiya si Agabo nga gapuson si Pablo sa mga Hudiyo sa Jerusalem. Kini si Agabo mao kini ang atong gihisgutan sa mga buhat kapitulo 11 nga nagpropesiya siya nga adunay mahitabo nga kagutom sa tibuok kalibutan. Ug karon pinaagi sa giya sa Espiritu Santo, nagpropesiya siya nga si Pablo gapuson sa pag-abot niya dito sa Jerusalem. Gapuson sa iyang mga isig ka Hudiyo ug itugyan nila ngadto sa mga Hintil. Ug siguro dito nila itugyan si Pablo sa mga Romano nga sama sa nahitabo kang Hesus. Ug sa pagkadungog niini sa mga kauban ni Pablo ug sa ubang mga igsuon, ilang gihangyo si Pablo nga dili na lang unta siya moadto sa Jerusalem, apan mitubag si Pablo nga andam na siya bisan sa pagpakamatay dito sa Jerusalem. Busa igo na lamang nakaingon ang mga kauban ni Pablo nga maoy matuman ang kabubuton sa Ginoo. Ug miuban sila kaniya sa Jerusalem bisan pa niini nga murag ila nang gakahuna-huna nga mao gid ni mahitabo didto. Ug pag-abot nila sa Jerusalem, dito sila mipuyo sa balay ni Manason nga daan tinun-an nga taga Sipro. Sa ato pa, kini si Manason taga Sipro man, kung atong makita sa mapa, mao kini ang isla nga unang naabtan ni Pablo sa una niya nga pagmisyon. Basin dito sila mipuyo kang Manason kay naanad siya sa pagpakiguban sa mga Hintil dito sa Sipro. Ug naay mga kauban ni Pablo nga mga igsuon nga mga Hintil. Ug sa iglesia sa Jerusalem, daghan-daghan pa ang mga igsuon nga gakalainan sa mga Hintil. Busa posible, tungod ni ini nga kahimtang, dito na lang sila nagpuyo o nagkiguban o nagsakat sa balay ni Manason. Mga igsuon, gapadayon paani ang problema sa mga Hudiyo batok sa mga Hintil. Bisan sa sulod sa iglesia, bisan paman sa atong nasayran nga gipadalaan kini silag mga sulat, kining mga Hintil nga agi untag sulbad nga gihisgutan nato sa mga buhat kapitulo 15, apan gapadayon pa dinhi ang ilang mga problema. Wala pa gyud kainsakto kaulii ang kasing-kasing sa mga Hudiyo. Kay giisip sa ubang mga magtutuo nga mga Hudiyo nga hugaw alang kanila ang isuon nga mga Hintil. Kay dili sila mga tinuli ug gakaon sila og mga pagkaon nga gidili sa balaod ni Moises. Nakabalo pag-ayo silang Pangulo Santiago nga ang mga magtutuo dili kinahanglang mutuman sa balaod ug dili usab kinahanglang magpatuli. Apan ang problema nilang Santiago, kung atong mahuna-huna, wala muuyon kanila ang ubang mga magtutuo nga mga Hudiyo. Busa galisod silang Santiago kay naay mga naluwas nga hugot mudapig sa balaod ug naay mga naluwas nga gawas nun sa balaod. Ug paningkamot silang Santiago sa pagkupot kanilang tanan aron makapadayon sila sa paglig-on kanila diya sa tudlo ni Ginoo. Kung atong mahuna-huna, naay gahawiran ni Santiago sa tuo ug naapod sa wala. Kung atong makita, wala niya sila ipaagi sa insakto nga ang kaluwasan pinaagi sa grasya, kinahanglan ra muto ug dili kinahanglan nga sunodon ug tumanon pa ang mga balaod nga gikabilin sa ilang mga katigulangan. Lisod ang pagkapangulo nilang Santiago kung atong masusi, ug basin gani kulang si Santiago sa pagpabarog ug sigpit gayud ang kamatuuran nga walay labot sa balaod ang kaluwasan. Basin ay gibuhat nilang Santiago nga sayop
apan nahimbawaan man sa Ginoo ang tanan. So sa ato pa, kung atong hunahunahon mga igsuon, murag wala ipabarog ni Santiago ug insakto ang mga igsuon dito sa Jerusalem. Murag naay mga problema, siguro tungod sa kagkataha. Ug wala niya isulti ang insakto. Ug dayon karon migawas ang mahimo nga problema sa iglesia sa Jerusalem ug batok sa mga hintil nga mga tumutuo. Mga igsuon, kung unsa man ang sayop nga ilang nahimo, wala kita masayod. Apan nahimbawaan hinuon sa Ginoo ang tanan. Mupadayon kita sa pagbasa sa mga buhat kapitulo 21 bersikulo 17 hangtod sa 26. Sa pag-abot namo sa Jerusalem, matud pa ni Lucas kay uban sila niini sa pag-adto sa Jerusalem, ang mga kaigsuonan midawat nga malipayon kanamo. Sa ato pa nalipay sila nga nakita nila si Pablo uban sa iyang mga kauban, ug gani gidawat sila sa mga kaigsuonan dito sa Jerusalem ug malipayon sila. Sa pagkasunod adlaw si Pablo miuban kanamo ngadto kang Santiago ug ang tanang mga kadagkuan dito usab. Sa ato pa pagkasunod adlaw miadto silang Pablo kang Pangulo Santiago ug bisan ang uban niya mga pangulo anaa man usab dito. Versikulo 19. Human siya makapangumusta kanila, iyang gitagsa-tagsa pagsugilon kanila ang mga butang nga nahimo sa Dios taliwala sa mga hintil. Pinaagi sa iyang pagpangalagad. So sa ato pa, gikan lugar sa tanang pagmisyon ni Pablo, nalipay sila nga nakita si Pablo sulod sa mga pipila ka mga panaw ni Pablo ug gihisgutan ni Pablo kanila agig report ang gibuhat sa Dios kanila taliwala ngadto sa mga hintil diya sa pagpangalagad niya sa Ginoo. Siguro nalipay gid sila pag-ayo. Talagsa lang nila makita si Pablo. Ug busy kaayo sa pagwaliha may tungod sa kaluwasan sa bisang diin dapit sa tibuok kalibutan karon nakita nila pag-usab ug nalipay sila pag-ayo mahitungod sa sige na siguro kadugangan nga kadaghan sa mga tumutuo. Matud pagani sa bersikulo 20, o sa pagkadungog nila niini ilang gidayeg ang Dios. Ilang gidayeg ang Dios sa tanan niya gihisgutan ni Pablo. Og sila miingon kang Pablo, igsuon, nakita nimo kung pila ka linibo-kalibo ang mga Hudiyo nga mituo. Sa ato pa gipasabot ni Santiago ngadto kang Pablo, nakita nimo kung unsa kadaghan ang mga magtutuo karon nga mga Hudiyo, libuan kalibo. Og silang tanan mainiton gayud sa balaod. Sa ato pa wala pa sila makabiya sa pagsunod sa mga balaod nga nasunod gikan sa ilang mga katigulangan. Naluwas sila, nakatuo sila, pero para kanila lisod ang pagbiya sa ilang naandan nga pagtuman sa mga balaod. Ug maoy gisulti karon ni Santiago ngadto kang Pablo. Bersikulo 21. Ug sila gisuginlan mahitungod kanimo nga ikaw nagtudlo sa tanang mga Hudiyo nga nagpuyo uban sa mga hintil sa pagbiya kang Moises ug sa dili pagtuli sa ilang mga anak o sa pagtuman sumala sa ilang mga nabatasan. Mao kini ang nakaabot sa ilang mga tagsa-tagsa kakaugalingon. Kini nga mga Hudiyo nabalitaan nila ang imong ginabuhat diya sa mga dapit nga imong gipangwalihan. Nga dili na kinahanglan nga magsunod kang Moises, dili na kinahanglan magtuli sa ilang mga anak, o dili na kinahanglan magtuman sa mga nabatasan nga gasundon sa ilang mga katigulangan. Busa mao kini ang gipaabot ni Santiago ngadto kang Pablo. Ug siguro nalibog si Santiago kung unsa kini nga kahimtanga. Kung unsa ang sulbad busa diya sa bersikulo 22, unsaon man niini karon, matud pa ni Santiago. Unsaon man niini karon nga kini nga mga Hudiyo nakabalita mahitungod sa imong gipangwali sa lain nga mga dapit. O mga igsuon, tinuod kini nga sa pagwali ni Pablo ngadto sa kada dapit nga iyang maadtuan, wala man niya kini ipasukad sa balaod. Hinuon
nagtudlo ug nagwali si Pablo nga si Jesus plus wala. Pinaagi ra sa pagtuo. Busa, niini naay gisugyot ni Santiago nga maayo gyud nga gaagian, pero kung atong mahuna-huna gay pagbakak nila si Pablo, ug siguro gani nga sa kasing-kasing ni Pablo basin lisod gyud ang pagtuman niya niini. Pero tungod kay Pangulo ang nagsuggest kaniya, sige na lang para sa ilang gusto. Pero para sa iya, basin gani na pugos lang si Pablo. Basaon nato pagbalik ang bersikulo 22. Unsaon man niini karon? Kay siguro gayud silang nakadungog nga ikaw naabot dinhi sa Jerusalem. Busa buhata ang among isulti kanimo. Kami adunay upat ka tawo nga may panaad. Ug kining panaad mao kini ang panaad nga Nazareno. Ug mabasa nato sa Numeros kapitulo 6, ug mao kini gihapon ang gipasuka diha sa balaod. Ug mao kini ang gusto paagian ni Santiago karon nga pangulo sa Israel o pangulo sa Jerusalem. Adunay upat ka tawo nga may panaad, dad-a kining mga tawhana ug uban kanila tumana ang buluhaton sa pagputli sa kaugalingon ug bayri ang ilang mga gasto aron kiskisan nila ang ilang mga ulo. Sa ingon niini ang tanan mahibalo nga dili di tinuod ang gisugilon kanila mahitungod kanimo nga ikaw gay nagkinabuhi nga matinumanon sa balaod. Kung atong makita mga igsuon, mo'y gusto nila ipakita nga plastikan nga gapatuo si Pablo nga wala siya magsupak sa balaod apan nagtuman niini, pero dakong sayop wala gid makatindog si Santiago para unta sa paglaban kang Pablo o sa mga igsuon niya mga hintil para ngadto sa mga Hudiyo nga tumuto. Apan karon gusto niya nga si Pablo magpakita nga walay nahitabo, gatuman siya ug mainiton siya sa balaod. Bersikulo 25, apan mahitungod sa mga hintil nga mituo, nagpadala kami og sulat uban sa among hukom nga kinahanglan silang maglikay gikan sa bisan unsa nga gihalad ngadto sa mga dios-dios ug sa dugo ug gikan sa tinuok ug sa salawayong pakikilawas. Busa gidala ni Pablo ang mga tawo ug sa pagkasunod adlaw gituman niya uban kanila ang buluhaton sa pagputli sa kaugalingon. Ug misulod siya sa templo aron sa pagpahibalo kung kanus-a matapos ang panahon sa ilang pagpaputli ug niana ihatag ang halad alang sa matag usa kanila sumala sa gisulti ni Santiago kanila nga maoy buhaton. Balik ko nato kini nga bersikulo. Sa ato pa giuban ni Pablo ang iyang mga kauban ngadto kang Santiago ug sa tanang mga kadagkuan sa iglesia ug gisugilo niya kanila ang mga butang nga gihimo sa Dios taliwala sa mga hintil. Ug tungod niini gidayeg nila ang Dios. Nalipay sila sa gipamuhat sa Dios pinaagi kang Pablo. Apan pagkahuman niini nausab sila gipahayag kang Pablo nga problema. Kay miingon sila nga libuan kalibo ka mga Hudiyo ang mituo ug nga sila mainiton sa balaod. Ug naay gihanyag nilang Santiago nga plano para mutuo kining mga Hudiyo nga matinumanon usab si Pablo sa balaod ug nga dili siya musupak ug bisan siya gatuman niini. Apan para kang Pablo dako gyud kini nga sayop. Wala inon mo reklamo si Pablo apan miuyon siya tungod kay pangulo si Santiago dito sa Jerusalem ug matong mahuna-huna mas labaw ang pangulo ug dako og pagtahod nga sama sa gipangikita ni Pablo niini. Mga igsoon kung atong sabuton, murag ipabakak nilang Santiago si Pablo. Kay ang tinuod dili gatudlo si Pablo sa mga tawo sa pagtuman sa balaod, wala man niya kinibuhata ug dili usab siya gatudlo sa mga tradisyon o sa pagpatuli. Apan gusto nilang Santiago nga magpakaron ingnon si Pablo nga gatuman sa balaod aron malipay ang mga Hudiyo nga mga naluwas sa Jerusalem nga
Maayo gid ni, mao gid ni ang among gusto, di ba? Mas maayo unta kung gitudloan nilang Santiago ang mga membro sa iglesia sa Jerusalem nga dili sila kinahanglan magtuman sa balaod ni Moises ug dili usab sila kinahanglan magtuli sa ilang mga anak. Susama sa daan nato nasayran nga giguba ni Hesus sa iyang pagpalansang o pagpakamatay diya sa krus. Wala kita mahibalo kung nganong gipabuhat nilang Santiago si Pablo sa ingon niini. Kung unsa gid ang pinaka-insakto nila nga tumong, kung nganong gibuhat nila kini bisan pa kung nasayod sila sa insakto. Ug dili gayud mabakwi. Ug base naa kitay wala masabot may tungod sa ilang kahimtang sa Jerusalem. Sila mo'y nasayon. Pero para kanato, kung atong hunahunaon pag-ayo, naagi problema. May tungod sa upat ka tawo nga may panaad nga gipauban kang Pablo nga mooy gisugyot ni Santiago, naay mga tulumanon nga kinahanglan subayon nila. Ang mga Hudiyo kung ilalom sila sa panaad ngadto sa Dios, dili makainom og bino ug dili makakaon sa mga paras ug dili sila makapaputol sa ilang buhok hangtod matuman ang ilang panaad. Ug naapay ubang mga patakaran nga angay nilang likayan kung naa sila ani nga panaad ngadto sa Dios. Ug kini mabasa nato sa Numeros kapitulo 6, kini tanan nga atong gihisgutan. Ug kung matuman na nila ang ilang panaad, putlion nila ang ilang kaugalingon ug muadto sila sa templo. Ug naa sila ipahalad ug pakiskisa nila ang ilang mga buhok, timaan nga natuman na nila ang ilang panaad. Busa maoy gibuhat adtong upat ka mga lalaki nga giuban ni Pablo sa templo ug si Pablo gani mismo ang nagbayad alang kanila, sumala sa giingon nilang Santiago kaniya. Kay naa siya mga kauban nga mga pangulo. Wala nato kay isguti ang tanang impormasyon sa Biblia maitungod sa mga Israelita nga may panaad ngadto sa Dios. Apan makatuon kamo niini sa Numeros kapitulo 6. Upadayon kita pagbasa mga igsuon. Kay dito si Pablo sa templo ug hapit na mahuman ang ilang pagputli sa kaugalingon nga giuban na niya ang upat ka tawo. Mga buhat kapitulo 21 bersikulo 27 hangtod sa 40. Sa hapit na matapos ang 7 ka adlaw, ang mga Hudiyo nga gikan sa Asya nga nakakita kaniya sulod sa templo, nagpagubot sa tibuok pundok sa katawhan ug midakop kaniya. Sa ato pa atong matiman-an, di ba? Kini nga mga Hudiyo didto ra nagsugod sa Efeso. Kung atong masusi kadtong nagpagubot didto sa Efeso nga tungod kay nagwali kuno si Pablo may tungod sa mga Dios nga hinimo sa mga kamot dili insakto nga Dios. Mao kini ang nakapalukup sa tibuok Efeso ug gani nakaingon sila nga namiligro ang ilang panginabuhian ug gani mawalaan sila og mga trabaho. Ug ang ilang pagpamaligya sa mga urna ni Diyosa Artemis mawala kini. Ug karon nakita nila si Pablo nga nakaabot dinhi sa Jerusalem ug nakita nila si Pablo sulod sa templo. Balikon ko sa pagbasa. Sa hapit na matapos ang 7 ka adlaw, ang mga Hudiyo nga gikan sa Asya nga nakakita kaniya sulod sa templo, nagpagubot sa tibuok pundok sa katawhan ug midakop kaniya. Idakop nila si Pablo nga nagsinggit, mga tao sa Israel, tabang kamo. Mao kining tawhana ang nagtudlo sa mga tao bisan diin batok sa katawhan ug sa balaod ug niining dapita ug dugang pa. Nagdala usab siya og mga Griego ngadto sa sulod sa templo ug iyang gihugaw-hugawan kining balaan nga dapit. Mao kini ang ilang gipanagsinggit batok kang Pablo ug tungod niini naguliyang ang mga tawo niini sa templo ug gani mihasmag sila kang Pablo. Mihasmag sila kang Pablo. Padayon kita sa bersikulo 29. Kay sa una nakita man nila si Tropimo nga taga Episo, uban kaniya sa syudad ug nagdahom sila nga gidala siya ni Pablo ngadto sa templo. Mo'y una nila nga hunahuna nga si Tropimo nakasulod sa templo.
apan nasayod kita nga dili tinuod. Kay bawal man nga ang mga hintil mosulod sa templo. Unya nagubot ang tibuok syudad ug ang mga tawo nanugok ug ilang gidakop si Pablo ug giguyod siya ngadto sa gawas sa templo ug gitakpan dayon ang mga pultahan. Mga igsuon kung atong makita dinhi, gusto gid nila nga patyon si Pablo. Giguyod nila gikan sa sulod padulong sa gawas ug ang mga pultahan ilang gisiraduhan. Gitakpan nila ug karon andam sila sa pagpatay kang Pablo. Sumala sa daan niya gabuhaton sa mga Hudiyo nga kung naa sila'y gapatyon, dalon nila sa gawas ug didto nila silutan ug kamatayon. Bersikulo 31. Ug samtang naninguha sila sa pagpatay kang Pablo, miabot sa komandante sa kusundaluhan ang balita nga nagubot ang tibuok Jerusalem. Mikuha dayon siya og mga sundalo ug mga kapitan ug midagan ngadto kanila. Ug sa pagkakita nila sa komandante ug sa mga sundalo, miundang sila sa pagbunog kang Pablo. Sa ato pa, gikulatan na nila si Pablo, gibunog na nila hangtod nga naka-rescue ang komandante sa mga sundalo. Kay nakaabot sa iya nga gakagubot na ang tibuok Jerusalem ug hunahunaa. Adunay kasaulugan sa mga Hudiyo ani nga panahuna. Busa para sa mga Romano, strikto sila kung unsa ang makahatag og kagubot namoy ilang dakpon o gani silutan gihapon nila. Ug karon nakaabot kanila ug nakita nila si Pablo nga gibunog na ug gani gi-rescue nila si Pablo. Padayon kita 33. Unya miduol kaniya ang komandante ug midakop kaniya ug nagsugo nga gapuson siya sa duha ka kadina ug nangutana kung kinsa siya ug unsay iyang nabuhat. Ang uban sa pundok sa katawan misinggit ug usa kabutang ug ang uban lahi usab. Ug kay wala man gayud niya masiguro ang tinuod tungod sa kaguliyang, nagsugo siya nga dad-on si Pablo ngadto sa kampo. Sa ato pa walay mga insakto nga hinungdan. Ang kada usa isig-singgit ug lahi-lahi gani ang ilang mga singgit. Wala sila'y kamatuuran. Busa naglibog ang komandante ug tungod niini nagsugo siya nga dad-on si Pablo ngadto sa kampo. Bersikulo 35. Ug sa pag-abot niya sa hagdanan, siya gialsa na lang sa mga sundalo tungod sa kabangis sa mga tao. Kung ato makita din ni mga igsuon, si Pablo gipugos na lang pag-alsa, pagkuha sa komandante gikan sa mga tao. Siguro gakunis-kunison nila, gawatas-watason nila, gakuuto nila, nga gusto gid nila nga mapatay. Ug tungod niini, gialsa na lang sa komandante pagsaka diya sa hagdan. Kay misunod man ang panon sa mga tao nga nagsinggit, patya siya, matod pa sa mga tao karon niya didto sa Jerusalem. Sobra nga kasuko nila kang Pablo. Bersikulo 37. Sa diha nga isulod na unta si Pablo sa kampo, siya miingon sa komandante, mahimo bang musulti ako kanimo? Matod pa ni Pablo. Ug siya mitubag, makamao ba ikaw og Grigo? Matod pa sa komandante. Dili ba ikaw kadtong Ehiptohanon nga sa dili palang dugay naghimo og kagubot ug midala sa 4,000 ka tawo sa mga mamumuno ngadto sa kamingawan? Mo'y iyang pagtuo kang Pablo nga si Pablo usa ka Ehiptohanon, pero karon nga nakasulti si Pablo og Grigo, nakaingon siya nga dili gid kini mo ang Ehiptohanon kay nagamit siya sa Grigo ug ang mga Ehiptohanon dili makamao ug sinultihan niya Grigo. Busa si Pablo mitubag kaniya, ako usa ka Hudiyo nga taga Tarso sa Cilicia, lumulupyo sa dili yano nga syudad. So sa ato pa miprangka si Pablo ngadto karon sa komandante nga dili man ko Ehiptohanon nga susama sa imong gisulti karon nga nagdala og 4,000 ka mga tawo. Ako usa ka taga Tarso nga sakop sa Cilicia, usa ka Hudiyo nga lumulupyo didto og dili yano nga syudad. Kung atong makita sa mapa mga igsoon, aduna ang Ehipto, sikat siya nga syudad, naa ang Roma, ang Asya, ug karon bisan ang Tarso dili man yano nga syudad ug ilado sila og didto na tawo si Pablo.
Hangyoon ko ikaw, matud pa ni Pablo, tuguti ako sa pagsulti ngadto sa mga tao. Ug sa gitugutan na siya sa komandante, sa nagtindog siya sa hagdanan, si Pablo misinya sa iyang kamot ngadto sa mga tao. Ug sa diha nga hilom na kaayo, siya misulti kanila sa sinultihan nga Hebreo nga nagingon. Na dinhi nga bersikulo, dili sa nato isgutan sa kung unsa ang gisulti ni Pablo, agig pangatarungan niya ug sa pagsugid niya sa kung unsa ang hinungdan nga nganong nainani ang nahitabo kaniya karon. Sunod nga atong pagtuon, sayro nato kung unsa ang gisulti ni Pablo at tubangan sa daghan nga mga Hudiyo nga karon siguro nga duguan ang iyang naong, siguro nga luya gialsa na lang gani sa komandante ug karon naa atubangan sa mga Hudiyo. Mga igsuon, balik ko nato kini nga bersikulo. Sa ato pa dito sa Jerusalem ni ining panahon, daghan ang mga Hudiyo nga mipauli gikan sa Asya, gikan sa Macedonia, Galacia ug sa Akaya aron sa pag-apil sa mga kasaulugan. Ug ang kadaghanan ni ining mga Hudiyo nga gikan sa gawas nagdumot kang Pablo. Kay daghan ang nakabig ni Pablo ngadto kang Hesus nga mga kauban nila gikan sa ilang mga sinaguga. Ug ang uban ni ining mga Hudiyo nga nagdumot kang Pablo mga taga-Efeso. Ug nakakita sila ni Pablo ug ni Tropimo nga gasuroy sa Jerusalem. Ug nakita pa nila si Pablo sa templo ug mituo sila nga giuban ni Pablo si Tropimo sa templo nga usa ka hintil. Busa na nga suko sila pag-ayo kay gidili man ang pagsulod sa mga hintil sa templo, pero wala nila kinibuhata. Wala man makasulod si Tropimo sa templo susama sa ilang gisulti. Busa naninggit sila aron sa pagpagubot sa mga tao. Ug ang ilang gisinggit batok ang Pablo mao kini, nagtudlo kuno si Pablo batok sa mga Hudiyo. Nagtudlo usab kuno siya batok sa balaod ni Moises nga dili kinahanglan sundon ang mga balaod. Nagtudlo usab kuno siya batok sa templo. Ug gihugaw-hugawan pa kuno niya ang templo kay nagdala siya og Griego sa sulod nga maoy buot nilang ipasabot si Tropimo. Apan ang tinuod, wala uban na ni Pablo si Tropimo sa sulod. Mga igsuon, abi ninyo, kini nga gipaninggit nila ngadto kang Pablo kung atong mahuna-huna, pakasusama usab sa gipasaka nila nga sumbong batok kang Hesus. Ug abi ninyo mga igsuon, ang halos tanan nga mga apostoles, ug halos tanan mga sumusunod ni Hesus, kasagara mao kini ang ilang gaisumbong batok kanila. Busa gidakop si Pablo sa mga Hudiyo ug ilang gibunog ug ila gani untang patyon. Apan miabot sa komandante sa mga sundalo ang balita nga nagubot ang tibok Jerusalem. Busa midagan didto. Ug pagduol niya kang Pablo iyang gidakop ug gipagapos sa kadina ug gidala nila sa ilang kampo. Ug naglisod ang komandante sa pagpaminaw sa mga tao kung unsay sala ni Pablo. Tungod sa kaguliyang, dili siguro niya mabati ang mga sulti sa kadaghanan, kay isigsinggit ang matag usa ug lain-lain gani ang gaisinggit. Busa namasin ang komandante nga si Pablo ang Ehiptohanon nga midala og grupo sa mga mamumuno nga 4,000 gani ang iyang mga membro. Ug pag-abot sa mga sundalo sa hagdanan sa kampo, gialsa nila si Pablo tungod sa kabangis sa mga Hudiyo kay gusto nilang patyon. Ug sa mosulod na unta si Pablo sa kampo sa ibabaw sa hagdanan, gihangyo ni Pablo ang komandante nga tugutan siya sa pagsulti ngadto sa mga tao. Ug gitugutan sa komandante si Pablo sa pagsulti. Ug sunod nga episode, mahimbaw-an nato sa mga buhat kapitulo 22 kung unsay gisulti ni Pablo ngadto sa panon sa mga Hudiyo. Naglibog ang komandante sa mga sundalo kung kinsa si Pablo. Una, nagtuo siya nga si Pablo mao ang Ehiptohanon nga midala og grupo sa mga mamumuno. Unya, nasusi niya nga makasulti di ay si Pablo og Griego nga pinulungan busa dili Ehiptohanon.
ug unya giingnan pagid ni Pablo ang komandante nga Hudiyo siya nga taga Tarso nga sakop sa Cilicia nga dili yano nga syudad. Mga igsuon, maura kini ang atong tun-an karon nga episode. Kay ato kining ipadayon sa sunod nga atong pagtuon. Ug agi sa pagtapos, palihog basahan ninyo kini uban sa inyong mga pamilya. Kining atong homework Numeros kapitulo 6 nga atong gihisgutan ganina may tungod sa pagpanaad kung unsa ilang buhaton o kung unsa ang uban niya kahimtang niini. Dayon diya sa mga buhat kapitulo 21 para nga masusi ninyo pag-ayo. Ug dili lang kay pinaagi sa inyong madungog, mabasa pagid ninyo kini agi sa pag-review. Mga igsuon, salamat ug maayong adlaw.